O mga balaan, atong padayunon karong adlaw, ang atong pakigabitay kalabot sa linangkob nga linya sa kinabuhi. O sa atong gi-mention na sa pagsugod nining nga series, ang kinabuhi usa ka butang nga dili gyud nato ma-overemphasize. Makahisgotan ini sa matag meeting o wala gyud problema. Ang laing butang pwede nato ma-overemphasize, apan ang kinabuhi dili gyud ma-overemphasize. Importante gyud kayo kini kinabuhi. Nganuman tungod kay ang kinabuhi mao ang sentrong butang diha sa pamatigayon sa Dios. Kung walay kinabuhi, walay pagkausa. Kung walay pagkausa, walay iglesia, walay lawas ni Kristo, nga mahimong iyang pagpadayag, o kung doon naman nga nitay problema sa itong taliwala, o bisan unsang mga problema, kini ang inundanan ni ang samarang butang, kining pagbiya sa paagi, gikan sa paagi sa kinabuhi. Kung kitang tanan magpabilin nining linya sa kinabuhi, o mo-focus nini, o gatagan ni gibugaton, o himon kining sentrong butang diya sa iglesia ng kinabuhi, wala gyud unyay problema diya sa pagkausa, o wala gyud unyay problema, mga problema sa atong taliwala o sa tinagsa. O gusa madala gyud unta balik sa kinabuhi. Karon ang atong pakingabitay na sa basahon sa taga-Kulusas. Atong taga-gibugaton kining kalabot sa kinabuhi gikan ining basahona. Tungod kay dunay yawi nga bersikulo diya sa basahon sa taga-Kulusas kapitulo 3 bersikulo 4. Nagingon nga si Kristo atong kinabuhi. Sa klaro kayo o sa dayag kayo nga paagi nisulti si Pablo, ningon si Pablo, si Kristo mao ang atong kinabuhi. Sa dili pa mo kaabot sa kapitulo 3 sa Kulusas, sultihan mo nako nga dunay daghang lain pang matahong nga espiritu ni Kristo nga gipadayag nining basahona. Ug importante kayo nga makita nato ni sila tungod kay kinahanglan tang makaila masayod nining Kristo nga atong kinabuhi. Kinsa man kini siya nga atong kinabuhi? Siya kay bulungan. Labaw pa siya sa atong mga gipanghanduraw. Siya ang malalangkubon sa tanan nga persona, o siya ang masangkaron sa tanan nga persona. Kini siya mao ang atong kinabuhi. Busa magubanta ang Ginoo kanato karon sa mamalandong kita ni Kristo diya sa basahon sa taga-Kulusas, ang kinabugang pinarayag ni Kristo diya sa tibuok bagong tugon. Magaplagan dinhi diya sa basahon sa taga-Kulusas. Kung buot ka masayod, makaila sa iglesia, basahan yun mo ang episo. Ang episo, basahon kini sa lawas ni Kristo, apan ang Kulusas, basahon kini ni Kristo nga ulo sa lawas o kini siya naghatag si Pablo kanato og daghan kayong mga item sugod ni Kristo nga atong pahat, o nagtapos ni Kristo nga atong kinabuhi tungod og alang sa bagong tao aron mahimutang mga bahin inugumol sa bagong tao. Daghang pang laing mga item nga atong hisgutan sa madali karon. Akong basahon ang mga pipila ka mga key verses nga nagpadayag ni Kristo nining basahuna sa kapitulo 1 versikulo 15. Doon ay butang dinhi nga siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Mao ni ang unang item nga gimension ni Pablo kalabot ni Kristo sa wala pa siya naghisgot sa dagway. Diya sa versikulo 12 naghisgot siya
sa pahat nga giapod-apod sa mga balaan. Si Kristo ang pahat nga giapod-apod nga gihatag sa Dios kanato. Maingon nga ang mga anak sa Israel gihatagan og pahat sa yuta sa Kanaan. Ang Dios naghatag nimo og nako o sa tanan niyang mga magtotoo o usa ka pahat sa malangkubon sa tanan nga Kristo nga atong pahat. Sa laing pagkasulti kining pahat, nagpasabot kini siya og usa ka pagpahimulos, usa ka pagkaon o usa ka sangkap. Og sugod sa Kapitulo 1, versikulo 12, nipadayon si Pablo sa paghulagway unsa man kining pahat nga gihatag sa Dios kanato. O buksan unta sa Ginoo ang atong mga mata aron makita nato kining dako nga Kristo. Doon na ramay usa ka sukol si Kristo. Siya walay katapusan apan sa atong kasinatian bisan sa atong kahibalo ni Kristo o sa pinarayag ni Kristo. Tingali gamay ra nga Kristo ang naa nato. O daghan sa mga katawhan sa Dios nga doon na sila'y Kristo. Apan wala sila'y Kristo nga gipadayag diya sa basahon sa taga-Kulusas. Busa na kinahanglan taning Kristoha. Karon balik ta sa versikulo 15. Siya ang dagway sa dili makita nga Dios. Dagway sa Dios nga dili makita. Kung walay Kristo, dili ta makaila sa Dios kay dili man makita ang Dios. Apan doon na siya makita nga dagway. Wala ko na sa giyon sa nang pagkahitabuha. Apan doon na siya makita nga dagway. O magamit na to ang ilustrasyon sa elektrisidad o kuryente. Ang kuryente mismo, dili makita. Nakakita na ba mo kuryente? Wala bisan usa nato nga nakakita tungod kay kini dili man makita. Apan doon na kini makita nga dagway nga mao ang kahayag. Ang kahayag mao ang makita nga dagway niya nang dili makita nga elektrisidad o kuryente. Ang kahayag nagpadayag sa elektrisidad, sa kuryente. Naghimo nining tinuod. Musa si Kristo, siya mao ang nagpadayag sa Dios. Nagpakita kanato unsa nga mata nga Dios siya. O kini nalakip nining atong pahat nga giapod-apod na. Nagpasabot nga kinahanglan mo ambita ni Kristo nga dagway sa Dios. Labitang moambit ni Kristo nga dagway sa Dios, labita nga sa tong kaugalingon mahimo sab nga pagpadayag sa Dios. Sama gyud niya mahimo tang iyang pagpasanay, mahimo tang iyang hulad. Sa diyang nagbuhat ang Dios og tao, gihatagan ta niya sa dagway sa Dios. Apan diha ra sa porma, wala tay sulod sa dagway sa Dios. Kita usa ka sudanan nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios, apan nakinahanglan pagyapon ta sa sulod nga mao si Kristo. Si Kristo nga dagway sa dili makita nga Dios. Si Kristo nga atong kinabuhi, si Kristo nga atong pahat. Unya sa samang versikulo, doon ay laing aspito ni Kristo. Siya ang panganay sa tanang kabuhatan. O sa versikulo 16, siya ang magbubuhat. Punaw-na ka na. Ang versikulo 15 nag-ingon, siya usa ka binuhat. Ang versikulo 16 nag-ingon, nga siya ang magbubuhat. Siya, unsa man, siya binuhat o magbubuhat? Sultihan mo nako. Siya kanang duwa. Kay bulungan siya nga siya gyud kanang duwa.
Sa samang higayon, mahimo siyang panganay sa tanang binuhat o mahimo po siyang magbubuhat. Daghang magbabasa sa Biblia nga dunay problema kalabot na puntuha. Tungod kay dili man nimo matakdo gud ding duha, dili nimo patinaw. O dili pod ko makapatinaw nini. Kon naunsang pagkitabuhan nga si Kristo nahimo siyang binuhat kun siya magbubuhat. Wala ko nasayod. Kay siya kay bulungan. Dili na kinahanglan natong ipatinaw kini ato lang kining pahimuslan. Siya ang una, ang pinakauna, ang pinakalabaw sa tanang binuhat nga mga butang. O kunya ang versikulo 16 nag-ingon nga diya niya ang tanang butang, gibuhat ang tanang butang sa mga langit ug sa yuta, ang makita ug dili makita, ang mga trono ba, kaginuuhan o mapunuan, mga pagbulutan, gipamuhat ang tanang butang. Pinaagi niya o ngadto niya. Unsa nga Kristo? Unsa nga Kristo? Usa siya kalapad kayo nga Kristo. Kana mao ang malangkubon sa tanan nga Kristo nga atong mapahimuslan nga atong pahat. O unya sa sunod gyud nga bersikulo, gipadayag si Kristo nga mao ang hub sa universo, ang nagkupot nga sentro sa tibuok universo. Kung walay basahon sa Kolosas, dili gyud ta makailan ni Kristo nini aspituha. Akong basahon kini ninyo. Siya ang una sa tanang butang o diha niya naa ang tanang butang. Sa laing pagkasulti, siya ang nagkupot nga sentro sa tibuok universo. Kung kuhaon nimo si Kristo gikan sa universo, ang universo mabungkag. Siya ang nagkupot niini. Dili man ko scientist, nasayod ko nga nito ang mga scientist nga dunay usa ka force, usa ka kusog nga nagkupot sa universo. Wala sila ngalan niini nga kusog nga force. Apan makahatag kun nila ni sa ngalan niini nga force, ang yang ngalan si Jesucristo. Siya ang nagkupot nga sentro sa universo. Unsa man ang nagkupot nga sa mga butang aron dili kini mabungkag. Nasayod ba mo? Makasinatitan niya nga siya mao'y mag-amping nato nga dili ta mabungkag. Usahay atong gamiton kini nga pamulong. Ako manggibati karon nga mura kog na nabungkag. No do na kay pahat nga nagkupot gyud sa tibuok universo. Makakupot siya nimo. Makakupot siya nimo sa tanang bahin sa imong kalag. Ganahan kong mubasa ninyo sa usa ka istansa sa Alawiton 298. Ako lang basahon ang istansa 3 kay matahom ni. Ngayon din panumpa og saad dugo niya mutabang sa akong kalisod. Bisan ang tanan manibog, siya paglaom ko o kusog. Ganahan ko nini nga istansa. Usahay, batiyon na to nga sama taniana ang atong kalag, murag nabungkag. Yan ang mga panahuna, kinahanglan sinatiyon na to si Kristo nga atong sentro. Ang sentro sa atong pagkatao, ang hub, ang nagkupot nga sentro. Basahon nako ang sunod nga bersikulo, laing bersikulo nga namulong sa samang butang diya sa Hebrehanon, Kapitulo 6, Hebrehanon 6:19. Nag-ingon kini, nga nabatunan nato ingon nga angkla sa kalag
nga siguro og lig-on og nisulod sa sulod sa tabil. Dunay angkla nga magkupot sa inyong kalag, magpapundo nini diya sa dapit labing balaan. Mao na ang hunahuna diya sa Hebreohanon 6. Mga balaan, kining Kristo mao ang atong pahat, ang hub, ang sentro nagkupot sa universo. Kung mo ambita niya, kung mo mukaon ta niya, kung mukaon ta sa iyang pulong, dili gyud ta mabungkag, kanunay gyud tang madugtong. O sa versikulo 18, doon ay laing aspito ni Kristo. Si Pablo, kay bulungan gyud siya, mayo siyang tagsulat. Doon na siya punto kada versikulo. Dining versikulo doon ay laing aspito ni Kristo, nga dako kayo nga Kristo. Lapad kayo. Akong basahon ang versikulo 18, o siya ang ulo sa lawas, mo ni ang basahon ni Kristo nga ulo sa lawas. Siya ang sinugdan, ang panganay gikan sa mga minatay, aron mag-una siya sa iyang kaugalingon sa tanang butang. Ikumpara kini sa versikulo 15. Ang versikulo 15 nagingon nga si Kristo ang panganay sa tanang binuhat. O ang versikulo 18 nagingon nga si Kristo ang panganay gikan sa mga minatay. Kung usahon ninyo kining duha, ang panganay sa tanang binuhat, mao ang daang kabuhatan. Ang panganay diha sa pagkabanhaw, mao ang bag-ong kabuhatan. Nagpasabot ka na nga si Kristo adunay unang dapit sa daang kabuhatan o sa bag-ong kabuhatan. Ako maka-appreciate good sa katahom sa binuhat nga universo. Apan ayaw kalimot, si Kristo mo'y adunay unang dapit diya sa binuhat nga universo. O nagtuko nga diya sa Roma 1, nagiskot nga adunay mga tao nga nagsimba sa kabuhatan imbis sa magbubuhat. Karon ang Pilipinas, dunay mga nindot kayo nga mga dapit nga akong nakita. Apa na sabi mo unsa ang labing matahom, nindot, mao ang malangkubon sa tanang Kristo. Siya ang una. Siya dunay unang dapit. Siya ang labaw sa tanan. Nagpasabot nga siya, tungod kay siya ang pinakalabaw sa tanan, siya ang atong pahat. Siya usab dunay unang dapit dinhi nato. Siya gid una dunay gid untay unang dapit sa atong pagkatao, sa atong kinabuhi, sa atong kinabuhi sa pamilya, sa panimalay, sa atong kaminyon. Unang dapit diha sa atong iglesiyanong kinabuhi. Doon na ginunta siya unang dapit sa atong pag-alagad. Wala ta naghisgot, kalabot lang kung kinsa si Kristo sa objektibo. Bisan tuod, kay bulungan kayo o matahom kayo nga makakita ta kinsa siya. Apan naghisgot ta, kalabot nining tanang mga kadato ni Kristo nga nahimong atong aktual nga pahat. Busa, kung doon naman nga ni siya unang dapit diya sa universo, doon na unta siya unang dapit din nato sa itong kinabuhi, sa itong pagkinabuhi. Kay kung dili, pagtulunan ra ni. Mao na ang Kapitulo 1. Karon anitas Kapitulo 2 sa Kolosas, o dinhi, ang lain na sab nga aspito ni Kristo, nga imorang makitaan diya sa basahon sa taga-Kolosas. Doon ay pipila ka mga aspito ni Kristo diya sa Kolosas, nga diha ra gyud makita sa Kolosas. Versikulo 2, nagingon kini, ako ra ning basahon, aron malipay unta ang ilang kasing-kasing,
mabugkos sila pag-usa sa gugma o ngadto sa bugos yung kadato sa pagsabot nga mosangpot sa hugot nga pagsalig ngadto sa hingpit nga pagkaila sa misteryo sa Dios nga si Kristo. Busa, si Kristo mo ang misteryo sa Dios. Kini nanda na nato sa pagpamulong nini. Apan sultihan mo nako, dili dagang magbabasa sa Biblia nga nagtagad pag-ayo nining aspituhan ni Kristo. Unsa may atong gipasabot nga sa pag-ingon nato nga si Kristo mao ang misteryo sa Dios? Nagpasabot kini nga ang Dios mismo mao ang misteryo. O ang bugtong paagi nga makailatan ning misteryosong Dios pinaagi ra gyud ni Kristo. Si Kristo miabot nga pulong sa Dios. Miabot siya nga pagpatinaw, niabot siya nga kahulugan. Niabot siya ang pagbatbat, pagpadayag. Niabot siya ingon nga misteryo sa Dios. Sa pagkaila ni Kristo, makailata sa Dios o paminaw. Ang iglesia usab gitawag nga misteryo ni Kristo. Tungod kay si Kristo, misteryo man usab. O karon, niabot ka sa iglesyanong kinabuhi, nakita nimo ang iglesia, nakita usab nimo ang misteryo ni Kristo. Nakaila ka ni Kristo. Tungod kay, doon na siya misteryo nga mao ang iglesia. Okay? Padayon ta sa Kapitulo 2, versikulo 16. Ganahan ko nining item. Si Kristo, sa pagkatinuod, mao ang realidad sa matag positibong butang diha sa universo. Wala na nagpasabot nga ang tanang butang Kristo or ang tanang butang Dios kana sa dili pantheism na udi ulatan nito niya na apan ito nga kun dunay butang nga positibo dinhi sa universo, ang realidad niya ng butanga mao si Kristo. O base ka na nining duha ka mga bersikulo nga akong basahon ninyo sa Kapitulo 2. Busayo tuguti nga dunay mohukom ninyo diya sa pagkaon. Kining pagkaon, positibo nga butang kini. Apan unsa may tinuod nga pagkaon dinhi sa universo, mao si Kristo. Dayo tuguti nga dunay mohukom ninyo diya sa pagkaon o sa pag-inom. Nang kinahanglan kitag pagkaon o pag-inom kay positibo man kini. Kining duha. O atong nakaplagan nga ang tinuod nga pagkaon o tinuod nga ilimnon mao si Kristo. Kung bahin ba sa fiesta, kung sa bagong bulan, kung sa adlaw nga igpapahulay, nga landong sa mga butang nga moabot, apan ang lawas iya ni Kristo. Nagpasabot nga kung atubang ko hayag, ang akong lawas dunay anino o kanang anino o kanang pag-inom, pagkaon, pista, bagong bulan, adlaw ipahulay, mga landong lang na ang realidad niya na mao si Kristo. Si Kristo mao ang usa ka realidad sa tanan. Doon na tayo alawiton niya na. Maayo kay nga alawiton gyud. Akong mubasa ko gamay sa alawiton 4:96 nga nagisod ni Kristo nga realidad sa tanang positibong butang. Nagingon kini, si Kristo ray realidad sa tanan, sa Dios o tao bag ubang butang. Gawas niya ang Diyos di mapalgan. Gawas kun na siya tanan bakak man. Tinuod kini, dili ba?
Tanang hulagway isda ang panahon, tanang kinahanglan ta, dagkog gagmay. Pulos mga landong sa Kristos Dios. Nagpakita man tanan. Nagpakita matanan gyud siya sa tanan. Ganahan gyud kay ko ani. Ko laktod sa 4. Kristo tinuod tang Dios Ginoo, tinuod kinabuhi og kahayag. Tinuod tang kalanon og ilimnon. Tinuod tang abisti og gahom. Og ang katapusang stanza, realidad siya sa panahon og luna. Realidad siya sa matag hugna. Bugtong realidad siya sa tanan. Sa panapanahon hangtod dayon. Muna ang alawiton nining malangkubon sa tanan o masangkaron sa tanan nga Kristo. Siya gani ang realidad sa panahon og luna. O dinhi nining duha ka mga bersikulo dinhi, una siya ang realidad sa pagkaon og pag-inom. Siya ang realidad sa tong inadlaw nga mga panginahanglan. Kanang pagkaon og pag-inom, mga butang natong gibuhat matag adlaw. Ug nagpasabot ka na, nga kinalan mo kaon, og mo inom ta ni Kristo matag adlaw. Dili matag semana, dili matag bulan, kundi dili matag adlaw. Tungod kay siya ang realidad sa tong inadlaw nga mga panginahanglan. Dili lang niana. Si Kristo ang realidad sa atong pista. Kanang pista, usab na ka holiday ba? Panahon ka na sa kalipay o kalipayan. Ang matag adlaw dili man pista, panusay doon na tayo pista. Si Kristo ang realidad, niana nga pista. Si Kristo ang realidad, niana nga holiday. O niya, bagong bulan. Kini bagong bulan kas aranes usa ka bulan. Og mao ni ang panahon nga ang bulan mao ang pinakahayag kayo. O kana nga bagong bulan naghulagway nga si Kristo mao ang kahayag nga nagsidlak dinhi sa atong kangitngit. Paminaw. Yatang hatagan og bagong pagsugod kining bagong bulan usa ni ka pagsugod, bagong pagsugod. At least sa matag bulan do na tay bagong pagsugod ni Kristo nga kahayag nga nagsidlak nato. O gunya si Kristo mao ang tinuod natong adlaw nga igpahulay. Siya ang tinuod natong pahulay kana kasaso sa kasimana. Busa lain na nga pagpahimulos ni Kristo. Siya ang tinuod nga pahulay. Siya ang tinuod nato nga sinimana nga pagpahimulos. Siya ang inadlaw natong pagpahimulos. Sinimana, binulan nga pagpahimulos, o tinuig nga pagpahimulos. Siya ang tanan. Siya ang realidad, niyadtong tanang maayo o positibong butang sa universo. Mao na nga atong pahat mga balaan. Unsa nga Kristo? Unsa nga Kristo? Sa ipamalundong nato ni kining Kristo nga gipadayag diya sa basaon sa taga-Kulusas, mo angkon gyud ta nga wa pa gyud kayo na pahimuslan nato pag-ayo kining atong pahat. Doon na pa'y dakong bahin ining atong pahat nga nagpaabot pa nga atong pahimuslan o atong ambitan. O gunya sa Kapitulo 2, versikulo 9, doon na po'y labihan ka, maayo kayo nga aspito ni Kristo. Kay nagpuyo diya niya ang tanang kahupnganan sa Diyos sa lawas gyud. Mubura ni nga bersikulo, apan daghan kayo gisulti. Kining tao nga si Hesus Kristo, dili lang siya ang anak sa Diyos.
Kana dili husto nga pagsabot. Ang Biblia wala nagsulti nato nga ang anak sa Dios nahimong unod. O dili. Ang pulong nga mao ang Dios nahimong unod. Ang tibuok tulo sang Dios gyud gipakalawas diha ni Hesukristo. Kanunay matang mo ingon kung gamito nato kining termino pamulong nga Dios tao nga kita mga anak sa Dios o mga Diyos ta diya sa kinabuhi o kinaiya apan dili sa ranggo sa pagka-Diyos. Husto ba ko? Apan dili si Hesukristo. Si Hesukristo mao ang Diyos diya sa kinabuhi, sa kinaiya o diya sa ranggo sa pagka-Diyos. O kinsa man ning Kristoa, siya ang tulusang Diyos tao. Siya ang amahan, anak, espiritu tao. Hunahuna ka na. Kung imo siyang mabatunan, doon na kay amahan. Muna ang gingon sa unang Juan, kung doon na kay anak, doon na kay amahan. Kung mabatunan mo siya, doon na kay espiritu. Tungod kay kinisya, nausab ang dagway diya sa pagkabanhaw, nahimo siyang espiritong tagatagog kinabuhi. Kinsa man ang espiritua nga nagpuyo nato? O, sultihan man ako. Siya ang tulusang Diyos. Busa, usahay, mangutana ang mga tao na to, kinay makalibog nga pangutana. Mayon sila, naunsa man nga kung mag-ampo raman mo ni Ginoong Hesus. Dili ba nga gisultihan man ta sa Ginoo sa Matthew 6 nga mag-ampo nga to samahan? Sa niagi, dili gyud ko kamao mo tubag ni pangutana. Karon kamao nako. Siya ang amahan. Kung moingon ta, O Ginoong Hesus, kita nagtawag diya sa usa ka persona nga mao ang pagkalawas sa tulusang Dios. Tingali usahay, imbes nga moyon ta O Ginoong Hesus, tingali moyon punta, Aba, amahan. Wala ta nagtawag sa nagkalain-laing persona. Sama rin nga persona. Siya ang pagkalawas sa tulusang Diyos. Kana, mao ang atong pahat. Mao na atong pahat. Ang atong pahat, mao ang tulusang Diyos. Ang tulusang Diyos, nahimo ng atong tanan. Kahibulungan, may mayaon o maayo kayo kahibulungan. Mao na ang atong pahat, ang malangkubon sa tanan nga Kristo. Sa akong gisulti na, bago pa lang, diha sa Kolosas, gipadayag siya, dili lang nga malangkubon sa tanan, gipadayag usab siya nga masangkaron sa tanan. Kanuna yung kung magunaw na sa diyang makadungog ko nini nga pamulong, unsa may kalainan kung siya malangkubo sa tanan. Nganong kinalan pa man ta musulti nga siya masangkaron sa tanan, unsa may kalainan? Doon na gyoy kalainan. Dili pa yun ako nga nasabta na ako sa hingpit, apan sultihan mo na ko sa kong pagsabot. Siya masangkaron sa tanan, diya sa 11 ka area. Dua, gi-mention diya sa Lawiton, sa 4:96. Nag-ingon kini, nga si Kristo ang realidad sa panahon og luna. Diya sa Episo 3, doon ay bersikulo na naghisgot, kalabog sa gihabugon, giladmon, gilapdon, gitason. Mao ni ang mga sukod, dimension sa malangkubon sa tanan, masangkarong Kristo. Si Kristo labi pang masangkaron diya sa panahon, kay siya walay katapusan.
ang panahon dunay limit, apan si Kristo walay limit. Siya nilabaw lapas sa panahon. Si Kristo labi pang masangkaron kaysa luna. Tungod kay ang luna bisan unsa pa kadako kini limitado gyapon. Ang mga scientists nagsulti nato kanang mga astrophysicists nagsulti nato ngayon ang universo kanunay kini nagkalapad. Sultihan man ako. Tingali, pila ka milyon ka tuig magkadako na siya, apan dili na mo dako nga sama ni Kristo. Nga naman, tungod kay infinite, walay kinutuban si Kristo, walay sukod. O sa niagi, nagunaw na ko nga muna ang pagkamasangkaron ni Kristo, apan nasabtan ako dunay katulong butang. Si Kristo, masangkaron sa tanan, sa matag usa ka kagawian niya og sayang makayo. Mayong kagawian og makayo. Doon na tayo mga mayong kagawian sa pagpanganak nato. Apan kini atong mga mayong kagawian, dili kini masangkaron, doon na kini limit. Ang atong gugma, dako kay nag limit. Ang atong pasensya, pagpailob, dako gyapon ang limit ani. Ang atong taas ka pailob, dunay limit gyapon. Muni ang mga kagawian nga kinalan nato sa Iglesyanong kinabuhi sumala sa Episo 4:1-2 kinahanglan makasinatita ni Kristo diha sa iyang pagkamasangkaron sa tanan. Aron doon natay mga kagawian nga magtugot nato nga makakinabuhi sa Iglesyanong kinabuhi diha sa pagkausa nga walay laing mga babag. Dili ta makahimo nini sa tong kaugalingon nagkinahanglan ta nining masangkaron nga Kristo. Busa unsa man ang pasensya. Ang pasensya mao si Kristo, unsa man ang gugma. Ang gugma mao si Kristo, unsa man ang taas nga pailob. Ang taas nga pailob mao si Kristo. Ang tanang positibong mga kaayo mao si Kristo. Paminaw. Walay limitasyon kini, dili walay limit kini nga Kristo. May gugma siya nga walay limit. Mopasaylo siya nga walay limit. Walay kinutuban. Mga ison, makasinati bata nining dili masukod walay kinutuban nga pagpasaylo ni Kristo. Si Pedro nangutana sa Ginoo tungod kay nakaamgo man siya nga makapasaylo ko apan kutobra sa usa ka limit usa ra ka sukod. Busa nangutana siya sa Ginoo, igo na ba nang 7 ka higayon nga ako pasaylo na akong ison 7 ka higayon? Igo na ba na? Og ningon ang Ginoo, dili. Sulay kining 7 kapilo nga 70 times 7. Dili na literal ha nga mayon ka okay. Ako ra dayang pasaylo na akong ison nga 490 ra day kay gayon. Dahil unya, susiho na din ako. Mana ko, ika 410 na ni. Duol na nis limit. Nakasalo na po ka na ko, 411 na. Naka-open na po ka na ko, 412. 412 na. Ayaw ka na buhata. Sinatia ang unlimited, walay limit nga pagpasaylo ni Kristo. Nakalimot ko rin alawiton asan nga number apan ako ning giawit karong buntaga nga nag-ingon ang iyang gugma walay kinutuban, walay limit. Ang iyang grasya walay sukod. Ang iyang gahom walay utlanan nga nailhan diya sa tao. Kay gikan sa iyang walay kinutubang kadato diha ni Hesus. Iyang gihatag niya pag-usab. Dili kini walay kunutuban nga makadato. Busa mo ni ang imong mga ilhan, makasayden ka kung nagsinatiba ka ni Kristo wala. Kung nakaabot ka sa limit, nagpasabot nga dili na Kristo. Ikaw na. Kung mayon ka, niabot na ko sa
sa limit sa akong nakaabot na ko sa akong limit nining tawhana, nagpasabot nga nagkinabuhi ka sa imong kaugalingon. Wala ka nagpahimulos ni Kristo nga imong pahat. Tungod kay si Kristo dili man gyud makaabot sa kinutuban. Wala siya kinutuban, wala siya limit yan niya. Mo ni ang gipasabot sa pag-ingon nato nga kinahanglan makasinatita ni Kristo, ning Kristoa, ingon nga atong pahat. Anita sa versikulo 3, Kapitulo 3, nga akong versikulo nga akong gi-mention sa sinugdanan, 3, versikulo 4. Musugod ko sa versikulo 3. Kay namatay na mo, o natago ang inyong kinabuhi, uban ni Kristo diha sa Dios. Kung madayag na si Kristo nga atong kinabuhi, nan ipadayag sab mo, uban niya, diha sa himaya. Si Kristo nga atong kinabuhi. Ang tanang mga punto nga ato nang gi-mention nining mensahiya, ako rang sumadahon sa madali. Ang dagway sa di makita nga Dios, ang panganay sa tanang binuhat, ang magbubuhat, ang sintrong nagkupot sa universo, ang labaw sa tanan, ang misteryo sa Dios, ang realidad sa tanang positibong butang sa universo, ang pagkalawas sa pagkalawas sa Dios. Ang matagusan ini nalakip diyan ni Kristo nga atong pahat ug atong kinabuhi. Pagkalawas sa kaupnganan sa Dios. Busa siya ang atong pahat aron atong maambitan matagadlaw, o siya ang atong kinabuhi aron makakinabuhi ta matagadlaw. O aron makakinabuhi ta sa iglesiyanong kinabuhi, kinahanglan nga magkinabuhi ta ni Kristo. Dili ta pwedeng mabuhi diya sa daang tao. Dili ta makakinabuhi na ng tawhana diya sa iglesiyanong kinabuhi. Sa musulod ta sa basahon sa Kolosas atong makita, makaplagan, nga ang mga maayong gawi nga ng ethics, moralidad o reliyon o kultura, kining tanan mga puli ni Kristo ni. O kalabanan sa mga tao, makasusubo kayo nga bisan ang mga magtutuo. Wala gyud nagkinabuhi ni Kristo. Nagkinabuhi ra diya sa ethics, moralidad, reliyon o sa uluhanon diya sa kultura. Kining kultura malangkubon sa tanang pulong ni. Naglakip ni sa tanan niyadtong mga butanga. Nagkinabuhi sila sa kultura imbis nga nagkinabuhi ni Kristo. Apan kining basahuna nagpakita kanato nga si Kristo may ato yung kinabuhi. Siya gyud unta ang atong ikinabuhi og magkinabuhi kung magkinabuhi ta niya. Duna dayon tay usang bagong tao. Mao na ang tumong. Busa si Kristo mao ang atong pahat sa atong kinabuhi. Aron duna unyay realidad o praktikalidad sa usang bagong tao. Apan mahitabo lang na kung magkinabuhi ta ni Kristo. Ganahan ko nini nga pamulong sa unang higayon nga nakadungog ko nini, batanon pa kayo ko, nagunahon ko nga tingali ang in English ni Barely dili kay maayo kay ningon man siya, kinahanglan tang mabuhi ni Kristo. Wala man ta dili man ta mo gamit ana, dili man ingana atong sinultian sa in English. Kana siya langit nun nga lingwahe na. Ug mo na ang gigamit ni Pablo nga lingwahe kay doon na siya pagsabot nini. Nagkinabuhi ta sa laing persona. Dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na. O alang nako ang pagkabuhi mao si Kristo. Mao na ang kasinatian ni Pablo. Kana gyud unta ang mahimo natong kasinatian. Wala ko nasayod unsay inyong gibati, human ninyo madunggi kining mga butang ni Kristo, mga item kalabot ni Kristo. Gibati tingali nato nga kini habog ra kayo, taas ra kayo, nagisgot ta
kalabot sa sentro sa universo, o pagkalawa sa tulusang Diyos, habog kayo, taas ra kayo. Sultihan mo nako ang pinadayag. Habog yun ni. O kini lalong kayo kahulugan. Apan doon na kayo mayong balita alang ninyo. Ang kasinatian sa pagkatinod, yano ra kayo, simple ra. Sama rin sa tawanong kinabuhi. Makapatinaw ba ka sa imong tawanong kinabuhi? Makabat-bat ba ka sa imong tawanong kinabuhi? Bisan ang mga doktor, wala ginagkauyon aning unsa kining nag-umol sa tawanong kinabuhi. Kano sa man ni nagsugod o kano sa man ni mo tapos. Sa pagkatinod, komplikado kayo, kuti kayo. Apan ang pagkinabuhi sa tawanong kinabuhi, murag sayon raman, dili ba? Karon dayon, ikaw ako na kinabuhi sa tawanong kinabuhi. Lisod ba ang pagkinabuhi sa tawanong kinabuhi? Doon na ba mo'y kalisdanan sa pagkahimong usa ka tawo? Dili. Simple ra. Nikaon ka, nipahulay ka, ikaw nag-exercise, nag-atiman ka sa pipila ka prinsipyo sa kinabuhi. O dili na kinahanglan nga sabton pa nimo ang mga kakuti sa tawahanong kinabuhi aron magkinabuhi sa tawahanong kinabuhi. O wala na kinahanglan na nga imo yung sabton diya sa imong hunahuna sa imong salabutan. Nining malangkubon sa tanan og masangkarong Kristo aron makakinabuhi kaniya. O mayon na dayon ka nga alang nako nganong maghisgot pa man ta niini kung wala ta nang ilanlan ani. Sultihan man ako, doon na importanteng prinsipyo. Ang atong kasinatian, muabot, base sa atong pinarayag nga nadawat ni Kristo. Kinahanglan makita na to si Kristo. Critical kayo na. O labi na to makita si Kristo, labi sa siyang makagiya na to, diya sa normal nga kasinatian ni Kristo. Kalabanan sa mga magtotoo, doon na ray gamay nga tinanawan kalabot ni Kristo kung maghisgot nila, kalabot sa misteryo sa Dios o kining sentro nagkupot sa universo. Silang tanan mo ingon, akong nasa ibalaan, mao nga siya ang akong manuluwas, siya ang kordero sa Dios. Tinuod man siya. O nagkinahanglan ta niya ng aspituhan ni Kristo, usab. Apan doon ay tumong ang Diyos. O ka nga tumong, mao kining usang bagong tao. O ang bugtong paagi, nga ikaw gakong makaabot nini nga tumong, pinaagi ra sa pagsinati ni Kristo, nga gipadayag diha sa Kolosas. O kanang kasinatian ni Kristo, magsugod sa atong pananaw ni Kristo, sa pinadayag ni Kristo. Kung maabot na tayo sa katapusan sa basahon sa Kolosas, ang pag-aplikar ni Pablo, ang pagdasig ni Pablo alang sa itong pagkinabuhi, labihan yun ka, simple ra kayo. Tulo ra ka butang. O kining mabutangan na nasayran na ba na to? Apa nasayod mo, nga ang importanteng mga butang, mabutang na nasayran na nato. Kining tulo ka mga butang, nga gimensyon ni Pablo diya sa katapusan sa Kolosas, ang una mao ngayon siya nga pahusaya ang kalinaw ni Kristo sa inyong kasing-kasing. Akong basahon ninyo ang tibok bersikulo. Pahusaya ang kalinaw ni Kristo sa inyong kasing-kasing, nga niini gitawag sa mo diya sa usa ka lawas, o magmapasalamaton mo. Kanang maghusay nga kalinaw ni Kristo, mao ang pag-amping sa pakigdait diya sa lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo, kinahanglan dunay kalinaw. Ang mga bahin, kinahanglan maanaa sa kapakigdait sa matagusa. Unsaon ka na pagkahitabo? Kung ang matagusa kanato sa tinagsa, makasinati
nining malangkubon sa tanan nga Kristo nga atong pahat ug ang atong kinabuhi. Nan, unsa may gibuhat niya ng tighusay. Sama siya sa usa ka maghukom nga mosulbad sa mga problema. Kinahanglan sinatita ni Kristo nining butanga, bahina. Makapangimatod ko, nakasinati ko ni Kristo nga kalinaw nga naghusay sa makadaghan ng panahon. Usahay mo adul ko sa Ginoo o mo complain ko, reklamo ko niya, kalabot sa usa ka igsoon o sa ka tawo, o doon ako'y kaso nga gikuptan. Sama ko sa usa ka attorney, sama ko sa usa ka abogado, Ginoo mayon ko, Ginoo tanawa na tawan igsoon na, iyan ang gibuhat, iyang gibuhat ni, o nakahimo siya damage, nga damage nga nung imo man ang gitugutan gyapon nga maanas imong payuli. O gunya, sa diyang doon na ako'y gikuptan nga kaso, ang arbitrator, kanang tighusay moingon, katong isuuna nga imong gihukman, mas maayo pa to nimo. Ikaw ang problema diya sa payuli, dili siya. Busa, pildi ko sa kong kaso, apan mo ni ang dakong butang. Sa diyang mapildi ka sa imong kaso, pinagi ni naghusay nga kalinaw, mabati maguni mo ang kalinaw. Bation ni mong maayo kayo. Kung napildi ka dito sa korte, dili ka malipay. Apan kung mapildi ka sa kaso, pinagi ni naghusay nga kalinaw, malipayon ka. Tungod kay doon na kay pakigdait uban sa tanang mga balaan, sa tanang mga kaiglesiyahan. Busa mo ni ang unang butang nga gisulti ni Pablo nato. Gusto ba kang makailanin ng Kristuha? Kining malangkubon sa tanan? Gusto ba kang makailani ang imong pahat ug imong kinabuhi? Ang unang butang, kinahanglan doon na kay pakigdait uban sa mga igsoon, mga brothers, ug maadto ka sa Ginoo. Kung doon na kay isyo, pausaya siya, pasulbara siya na ang problema. Ikaduhang punto, na sa sunod nga versikulo, Kolosas 3:16, papuya ang pulong ni Kristo diha ninyo sa madagayaon gayon. Sama sa kong gingon, dili man ay bagong mga punto, ato na ning nasayran, hibalaan na nato. Apan mga ison, ang pulong sa Ginoo, ang pulong ni Kristo nagpuyo ba diha sa inyong sulod? Ganahan ko sa paagi nga sa pagpamulo ni Pablo. Wala ningon si Pablo nga basaha ang Biblia. Ningon siya, papuya ang pulong sa pagkamagadagayaon gayon diyan ninyo. Naglakip kini sa pagbasa sa Biblia. Kung di ka mabasa sa Biblia, dili gyud makapuyo ang pulong ni Kristo nga madagayaon diyan ninyo. Ang akong ipasabot mao nga ang pagpamulong ni Pablo makahuluganon kayo. Tungod kay kitang tanan na sayod nga kanang pagbasa ra dili pa napaigo, di ba? Kinahanglan makatunta nga mukaon sa Ginoo. Sa Juan 6:57, gihatagan ta sa Ginoo og sekreto. Gihatag niya ang sekreto sa iyang tawhanong pagkinabuhi. Sa unang katunga, sa bersikulo niya siya maingon nga gipadala ko sa buhing amahan og nabuhi ko tungod sa amahan. Mao na ang sekreto sa iyang pagkinabuhi. Og unya sa ikaduhang katunga sa bersikulo, nihatag siya sa sekreto sa atong pagkinabuhi. Ningon siya, ingon man sab, pwede ninyo i-translate nga sa samang paagi, ang mukao nako, mabuhi sab tungod nako. Gisultian ta sa Ginoo ang paagi sa kong pagkinabuhi, sa tawanong pagkinabuhi, ako ni kaon sa pulong sa Dios. Pinaagi sa pulong sa Dios. Nabuhi ko sa mahan, nabuhi ko sa laing persona nga akong kinabuhi. O karon, makahimo ka dinhi. Gikinahanglan na nimo nga mukaon ka sa pulong sa Dios. Nga mao ang matandog nga paagi nimo sa pagtandog sa Espiritu.
Tingali pamilya na mo ni Juan Saiz nga Ginoo ni sulti siya matinunan nga kinahanglan silang mukaon niya. Mo inom ngali sa iyang unod o mo inom sa iyang dugo aron makabato kinabuhi. O kini nakahasol kay nila. Tungod kay mura man kog paminahon nga kanibalism. O yang gipatinaw nga to nila nga niyon siya dili. Ang espiritu mo ang naghatag og kinabuhi, walay kapuslanan ng unol. Ang mga pulong nga akong gipamulong kaninyo, espiritu o kinabuhi. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. O mga igsoon. Kinahanglan tang makatun unsaon nga tugutan nato ang pulong ni Kristo nga magpuyo dinhi nato. Kining pulong nga mupuyo duol kayo ni dito sa pulong sa episode 3:17 nga atong ma-translate nga aron makabalay si Kristo. So duol kayo. Busa kon moingon ta nga ang usa ka tawo mupuyo. Moingon ta ako nipuyo sa akong balay. Namulong manggod ko, no? Naman ko sa akong balay, namulong ninyo. Mo ni akong gipuyan. Apan dili ko moingon nga kining mga basahuna nga sa akong luyo nagpuyo. Moingon ta, moingon ta nga kanang mupuyo persona na. O dinhi nagingon papuya ang pulong. Kanang papuyo ng pulong ni Kristo, mupuyo din nato, katumbas na sa pagbalay ni Kristo din sa itong makasing-kasing, samara ng mga butanga. O ang sekreto, unsaon na to paghandol, unsaon na to pagkupot kining pulong sa Dios. Kuptan kini, ihandol ni matag adlaw, apa ni ining paagiya. Dili ni ordinaryo rang basahon. Sama sa gingon sa tong Ginoo sa Juan 5 niyon siya sa mga reliyosong mga tao nagsusi mo sa kasulatan tungod kay nagunahuna mo nga pinaagi niini makabaton mo kinabuhing dayon apan dili man mo gustong o andam nga moan hinako mudul nako aron makabaton mo kinabuhing dayon. Nagpasabot ka na nga ayaw bulaga ang persona gikan sa pulong. Matag panahon nga mudul ta sa pulong, mudul ta sa persona. Muna ang tumong. Ang tumong, dili nga aron makakuhatag kahibalos mga pulong o makamemorize niling tanan. Ang tumong mao nga makakupot sa persona o makapuyo kini personaha nato sa pagkamanagayaon gayod. Muna ang gikinahanglan natong katunan o nag-ampo gyud ko nini ilabi na sa mga batanon makasinati mo nini bisan mga batanon pa mo o gunya ikatulong butang naghisgot si Pablo mahuman na dayon ko sa kapitulo 4 niyon siya magmalahutayon mo sa pagampo busa unsaon na to pag sinati kining malangkubo sa tanan masangkaron sa tanan nga Kristo. Pinaagi sa pakigdait, kalinaw, pinaagi sa pulong ni Kristo, o pinaagi sa mga pag-ampo. Sa matag panahon, matag adlaw, ang pag-ampo, inubanan sa pulong sa Dios, gi-combine ang pag-ampo uban sa pulong sa Dios mo ang paagi sa pagkaon sa Ginoo. Nag-ampo ta sa pulong, sa mga pulong. Dili lang nga nagbasa ta sa mga pulong. Butang kini nga kinahanglan gikinahanglan nato matag adlaw. Sulay kini sa usa ka semana. Sulay sa usa ka bulan. Malahi gyud ang imong kinabuhi. O kung ato'y manon nato kining mga sukaranong prinsipyo sa kinabuhi. Okay, nagunahon ko. Tingali. Igo na ni karong adlaw. Ati manunong tata sa Ginoo ngadto sa pagsinati o pagpahimulos ni Kristo nga atong pahat o ang atong kinabuhi alang sa usang bagong tao.